Tay lisod pagkain ng panday dire ako ra isa. Itong bata lagan kayo. Kanyara ko pinaabot. O pag na uli. O ano rin, pandayon rin ko wala siya ba? Di kabalo mo tabang dire. Lisod pa kayo. Oh, asa makagikan siya? Ano To. karon pa makani uli? Laglaag ragon. Laag-laag. Ay, sudan diri pa. Na, ako na po yung pangitaag sudan. Sa paminaw ng mga squad. Sige panagat. Oh, bapanday ko dire, tabangi ko rin panday. Sus, dapat amahan ka, dapat ikaw mangitag sudan. Muna lagi, amahan pa'y mangitag sudan. Nga ikaw sige laag, sikag dula basket dito. Unsa may makuha mo ana? Ikaw po, sigag panday-panday. Nga sa'yo pa kaya, wala pa tayo pamahaw. Ako kaning giunan ako nagpanday kay para mahuman dayon. Eh, natay bisita maabot. Ikaw po sige kag laag, di ka kabalo mo tabang dire. Sus, ara, inaulit tao, laglaag ra ba? Laag. Pagkaon dia, tabangi kog trabaho dire. Ito'y kaon gani. Pagkaon gani dia, dan pagkuman mo kaon, tabangi kog trabaho dire. Lagi. Sus, Pagdali. Dugay kay kama uli ka si kaglaag. Sa makuha ng sigig dula basket. Nga pag uli ako pa'y pangitaag sudan. Adto kag lasang. Nanguha kag tibagka dito. Makasudan ka. Di kay pag uli ako pa'y pangitaan sudan. Sa pagtuunan ka. Wan. Sig kanagat kay taga uli naisudan. pa. Sa may sudan diri. Pangita di ang sudan. Di kay ako ara puro pa. Say, panan mo sa kuwag. Ako rin isig, kuwan? Sa may sudana niya, puro man ni ulo. Ay, may gani na ulo. Kontra nga. May gani. Tagulay sudan. May gamay, okay ra. Say, naigamay. Wala. Gamay rang sudan nimo ba? Gibilin. Tarungang isurya ha. Naigamay karon. Yo, bakay. Tukan ko ron. Dali ka dia. Abangi kong trabaho dre. Kalison ako ro. Karon ba kausap, padalion ko nimo? Nging matukan ko. Na, dol tubig ko dia. Ay, wa man panginaw di ay. Nga, batang bitokon. Kaon kay hinaw-hinaw. Nayabok. Hapit gyud. Uyawa pud ani mong panante. Gadali kag kaon dia kay dulan ako basket. Ningon ba day ko? Ano ta dia kay sabi tubig niya nga. Kung kuha mo, sabat-sabat pa ka na ko ron ha. Jadi yan ang kaon mo dia, pagkadugaya. Nanghinaw ba gani ko? Man mo kaon, tabangi ko dire. Pag puman mo tabang dire, pangitag sudan. Lagi. Ako na po mo kaon. Problemawan maguna. Bantay ba na. Kini. Pag human mo ron dia, di diretso ra kag ambak kay. Sa ba ni bulad nga pertem ning gahiya? Mamili pa ka, may gani na ibulad. Noon madala na lang kay wala may lain gyud. No, pangayo dito silingan og tagaan ba ka? Nga mura may mangatag. Muna ron. Pangayo ito. Ay, yaw-yawan pa ka dito. Pagkadalukag sudan ni Papa eh. Sus ko. Kagutuman na kayo. Gikan tagadula basket. Pag uli, watag minig sudan. Sus, budlay gini makaamahan tag dalog sudan gyud. Bye. Urag lang ko jungkod, urag na agad sudan ba kay urag birthday yung gapon. Sig dapat yung karne bilen mi. Mangaya ko kay pagutuman na kayo gyud. Ayo. Kol jungkod. Sa bandong. Storbo ra ka sa akong pagpantay dire. Kol. Tungkol ko ba sudan ba gapon? Iba birthday ni mo gapon? Dapat ibilin. Naunta na bilindong. Nya, wala man nabantayan ni boss yo. Gikaon lang sa iro. Saon dong, no, nawa siya nagkaon. Bulad, ulo sa bulad na lang gi. Kuan sudan kay sige magdulag basket. Sige, lungkab sa iro nga wagi ko ninyo gibillan. Angay ra pag dili binlan kay resulta man na sa imong kalaagan god. Sige makag laag dulag basket. Nya, pag uli makaon mo nay may pay ulos bulad na lang ipasudan sa imo para matagam ka. Sus ko, nangayon kay kog sudan kay akong isudan. Yung maglalisay mo doon. Paingal mo gasabot mo para di ko matagaan ninyo. Dinalo pa mo.
Ayos, nahungaw, mga dahak. Kaya gaba. Na pa. Sa sige natuglalis duwa. Atong bataan isungo na. Awar gito ugma. Imartis naman tato. Sa pustaan. Sus ko nimo siya. Paghilom dia siya. Si kag tutuan ng marites. Naanad na tana siya. Ay pay mangita kag sudan dito siya. Ay sa siya ko it. Timplay sa kong kape siya be kay gahilom man ni akong tiyan siya. Bakat siya. Timplay sa kong kape dito kay magtrabaho ta ni dre. Ah. Sugo na pod. Busog pagani ko. Dili man ikaw mo kape siya ako man. Dili Sus. Busog pagani ta. Si pang kuan diag yam itang baba nimo kay sugoon si yam itayon. Lagi. Sus. Nya pa naininit. Ginahan ka pag init. Ug di ka ginahan mag-init, di ato silingan pangayo gininit. Pamoram din. Kapoy kayo init. Kay mga ita silingan. Dong, Pijo. Nakapangay kang sudan to silingan. Wala lagi ba kay budlay gini itong silingan, perting dalawa. Langay ra ning aman ug anak mga dahak. Basta, unsa po nimo pagpangayo uro? Gitarong na ubangayo, di mga taga. Gasabot din sila duwag yun na magsilaysay sila, pero di ko mataga ni sudan. Ay, mga dalo. Mao po na nimo kay basig imo pong giyamuhatan, mo nang dili katagaan. Ayo, call. Oy, sumandong. May kong pag ininit call. Ninit. Ay, sunod sa dire dong. Dungo. Ungko sa dire. Ay call, sige salamat. Pero gadali man ko call. Ininit ba? Pamo ni sila ba oh? Nangayo ko sila balay kay na og sudan. Wa ko taga Gaangay ra sila ni papa kwan. Siya og siya papa. Siya papa dahak, siya surakab. Ano tagay oy? Kanang baban mo do. Di ba kay malay na ta pag sila mangayo, taganay nato, nya ako mangayo. Sus ko daluwa ra gyud. Pulihan na sila balay oy. Pag ingon ragon mo kulog, di mo mahatag ininit. Kay mo pauli nako. Kabalas di ko ba kay nangay ko ginagsudan ako tagay. Nangay ko sa kineto pero tagay. Man, kaplos ikaw. Uha!